Di magluto ka. Mag-vlog ka about luto. Magprito ba ka diha, mag-un-un ba ka diha, mag-soup ba ka diha, imong i-vlog. Okay, mo kay hilig. Great morning partner! Welcome to Partner Edwin TV. Kung first time na ka naka-visit sa atong channel, please like and click the subscribe button and notification bell para ma-notify ka sa atong mga video na i-upload soon. So today's topic partner, akong i-share sa inyo or akong ipahibalo sa inyo or akong itudlo sa inyo ang kaning lima ka paagi or itawag nato sa English 5 steps. 5 steps or 5 ka steps para pagbuhat sa channel. Katong mga kanya, katong ga-aspire na mag-YouTube or mag-YouTuber or mag-vlogger, kini nga video is right for you. So kato kung uban nga wala pay idea, maka-idea na puhon. Okay? So let's start partner. Step number 1. Dapat naa kay Google account. So simple lang kay partner, ay mong buhaton, mag-search ka Google. Abot sa Google, mag-sign in ka para naa kay Google account. Kay mo man siya requirements kung magbuhat na ka o YouTube channel. So after that, na kay Google account, siyempre step number 2, magbuhat na ta og channel nimo. So dapat kung magbuhat kang channel, maghuna-huna na ka og say title sa imong channel. Pareha ba sa ABS-CBN ba nga? May ABS-CBN channel 2. Mayroon ka og GMA channel 35 or 7. So sa YouTube pod na kay name or tatak nga pag search ang imong mga fans, imong mga subscriber, uy, makita ka. So maghuna-huna ka. For example, para sa kuha, Partner Edwin TV. Ngano kung gibuhat partner, usually ang mga tao magtawag mo sa akong partner kay tungod sa akong business sa una, until karon na nakoy business lain, partner ang tawag. So since kay akong ngalan Edwin, Partner Edwin TV, ano nga TV kay channel ng TV. So ikaw ni bahala kung unsay imong ibutan sa imo. Maghuna-huna ka. Kay mo man siya imong trademark sa imong channel or landmark. Nga mga subscriber pohon makatultol sa imong channel sa YouTube. Dayon, mo na butangan og picture partner or profile picture. Dapat dili na kay nga na blanco lang imong butang. Ang gwapo magpa-edit kag picture diya, magwapo diya ang angle sa picture imong ibutang sa profile. Dayon, kanang buhatan pud mo banner or kanang ibutang nila. Unsay tawag na sa Facebook ni? Kanang murag sa ibabaw. O butangan mo sa partner sa ibabaw og banner para nindot ang kitsura sa imong channel. Presentable siya kung nay musuroy sa imong channel. Wow. Channel pa lang bongga na. So kun pohon mo daghan na imong mga fans, imong mga subscriber. So muna dapat maghuna-huna ka na partner channel. Dayon number 3, number 3, pinaka-importante, dapat maghuna-huna ka og maayong nga content. O kanang isulod nimo ba sa imong channel ba? Like for example, kung unsay hilig nimo, hilig kag luto, o di magluto ka. Mag-vlog ka about luto. Magprito ba ka diha, mag-un-un ba ka diha, mag-soup ba ka diha imong i-vlog. Okay mo kay hilig. Kung hilig po kag pakatawa di, magbuhat kag video nga pakatawa para ma-entertain mo ang imong mga subscriber, imong mga fans. Kung mahilig po ka og travel, o di mag-vlog po kag travel, o aka something, aka padulong. So mo na say content partner. Para katong imong mga subscriber pohon, pag buhat silang channel, sa imong channel, kabalo na sila nga kani siya yung mga content sa iyang channel. Mo visit ni diha. The more nga daghan na kay subscriber pohon, ay grabe partner. Do you know that na ay kwarta sa YouTube? So dito sa tabog na hunaan kay ang atong topic karon is ano ba pa man kaparaan. Ako bago pa lang, I use my cellphone, wala ko laing gadget, gamit cellphone lang. Nakabuhat ko channel nako sa YouTube. Okay, so number 4. Ano yung number 4? Dapat natin mga tools na gamiton. Selfie stick ba? Or tripod. Ay pwede ang imong mga cellphone po, pagkabit-kabit diya sa mga dingding, sa mga sanga sa kahoy. So na kay may anak kung gusto ka mag-vlog dayon. Siyempre na kay mga charger, fast charger or battery bank. Battery bank ba na? Battery bank kay malubat yung cellphone, kung cellphone mo gigamit. Ayan na, mga busy kayo mga tools dapat nata na partner as vlogger. Okay, so number 5 last is know how to edit your video. Muna sa partner. Kaya bisag kung saan nakanindot sa imong ipagkuha diyan mga videos. Nig-edit dili ka kabalo.
Saan mo pag-upload dito? Wala yung mga effects, wala yung mga title, wala yung mga background imong video. Dry kayo. So dapat kabalo ka na. Then kung wala pa kabaluan na partner, na ako yung tutorial gihimo ana. Adto lang ka sa akong channel, i-click pakita dito sa akong paggamit. Then ako yung editor dito nga ginagamit nga nindot pang edit sa inyong mga video. So visit lang mo sa channel para makita ninyo dito giunsa na ako paghimo ng akong vlog. So that's it partner. 5 ka paagi para doon na kay YouTube channel. Number 1, magbuhat ka og Google account. Number 2, magbuhat ka og YouTube channel including na tong profile picture, banner, title sa imong channel o singalan sa imong channel, butang dito. Number 3, maghuna ka sa content na ibutang nimo puhon. Hilig ba ka pakatawa, hilig ba ka travel, loto, dancing, singing, padila. Ano sa everything under the sun sa hilig mo butang nimo sa imong content. Dayon number 4, dapat naa kay tools. Mga gamit pang vlog. Yan importante. Dayon number 5, know how to edit. May mga effects, sounds, background. Silang partner kayo. Magbuhatan na pohon og mga tutorial para sa inyo. Ato Gaspar nga mga Bisaya diha nga maghimo og vlog. Di ta palupig sa mga Tagalog, sa mga English, magbuhat pud og vlog. Mga Bisaya. Okay, so partner, that's it for today. Hope nga na kay nakuha nga pagtuludan. And ayaw kalimot pag-like and subscribe sa atong channel. Dayon kung gusto ka magpa-shoutout pohon, comment lang ka dilo ka shoutout mo ngalan. Dayon sa pa. Kini una kay gusto pa gyud nga ipabuhat nga tutorial para makabalo ko sa akong pag-vlog. Ako really ko nga matabang nimo. Kung gusto mo lang pag dili okay po. I-comment below nga lang magpakudlo ka na buhatan dahil atong i-try buhat yung video pohon ang among ma-request. Ana partner. So salamat. That's it for today. Hope nga magsama-sama ta na nga vlogger. Labi na sa Cagayan de Oro City, sa Cebu, sa Bohol, sa Bukidnon, or whatever, sa Davao, anywhere in the Philippines, anywhere in Mindanao. Salamat! And God bless! Bye-bye!